Okay guys, lain usab nga content sa atong mga sambingay karon ug kini atong gipahaom sa ato ang panahon tungod kay daghan kayo rong mga Kristohanon nga compromise kayo ang mga kinabuhi, especially we are in the last days. So atong ipahaom kini tungod sa kadaghan ng kompromiso nga mga Kristohanon ug na backslide nga mga Christian. So magisigot kita karon og sambingay may tungod sa Kristohanon nga compromise ang kinabuhi. Para mas masabtan nato inani ang senaryo sa mga sambingay. Okay? Adunay duha ka dalaga nga nagalakaw sila sa karsada. Unya dool sila sa traffic sign o mitan-aw ang usa miingon ang usa ka dalaga nga friend. Dili ta pwede nga mulabang kay now ang traffic sign nakaread ang color, subot pasabot stop, naka-stop ang sign sa read. So niyon ang usa ka friend nga ay sagi lang friend, wala bitaw sakyanan. No, tanaw pagos palibot di ba walay sakyanan. So tuod man gitan-aw sa usa ka amiga nga walay sakyanan apan nakaread ang traffic sign. So milabang sila, mi kompromiso sila sa traffic sign, sa signal sa traffic sign, then wa sila kabantay nga aduna day kusog kaayo nga auto nga gapadulong ug tuod man nabundulan sila o nadisgrasya silang duha. Okay? So tungod sa pagkompromiso sa duha ka dalaga, nadisgrasya hinuon ang ilang kinabuhi. Okay? So dinhi lang ta mo kutob sa maong sambingay. Amubo lang niya to sambingay karon. Pwede kayong bukuan nato pagtulunan karong panahon nga daghan kayong mga tao, mga Kristohanon karon nga kabalo na sila sa traffic sign sa pulong sa Ginoo. Na diha ang mga bawal sa pulong sa Ginoo. Mura silbi mga kung mga sama sa traffic sign nga nakaread ang color, so bawal ang paglapas ni ana. Dapat maghulat sila sa green color. So daghan po mga tao nga tungod kay dili sila kahulat, okay? Nakabuhat na hinuon og kompromiso nga kinabuhi. Okay? Daghan kay mga kabatan-unan karon nga compromise kayo ang kinabuhi og dili sila makahulat ug wala sila gatan-aw sa unsay gibawal sa pulong sa Ginoo. That's why nagkaingon-ingon ang ilang kinabuhi sa unahan. Okay? Daghang mga pangitabo, mga senaryo nga tungod sa ilang pagkompromiso nahimo hinuon nga ang ilang kinabuhi sa unahan miserable. Nahimo hinuon nga ang consequence sa ilang pagkompromiso na ani gayud kanila. So munang Christian, careful gyud ta sa atoang pagka-Kristohanon. Dapat dili ta compromise nga Kristohanon. Dapat aduna gyud tay integrity. Ug kaning integrity makita nimo ni kinabuhi ni Daniel. Si Daniel wala gyud pag-compromise. Bisan pa og gibaharan siya nga itambog sa langob sa leon, but nakita nimo nga ni stand gyud si Daniel ug katong tulon niya ka higala nga si Misak, Sadrak, Abednego. Makita nimo diha sa ilang mga kinabuhi nga ni stand firm gyud sila sa ilang faith, sa ilang pag-alagad sa Ginoo nga bisan og dunay hagit sa kinabuhi wala gyud sila mo kompromiso sa ilang nakatunan o sa ilang kanabang baruganan sa isip Kristohanon. So manang karon daghang Christian nga di gyud kabarog, gamay lang kayong agda sa mga barkada sa kalibutan. Ala kuyog pud sila, gamay lang kayong invitation sa ilang mga barkada kanhi, dali kayo sila nga mosunod. And tungod sa nakita nila nga daghan pong nagahimo sa kalibutanong mga buhat, mga worldly things, okay, mga worldly pleasure. So dito po sila nagasabay-sabay po sila, nagabuhat po sila, and ang ending is nahimo ang ilang life, ang kinabuhi ilang Kristohanon is nahimo na nga dili na mapuslanon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nahimo nang magulanon, nahimo nang dili na active, nahimo na nga naluya na sa pagpangalagad, nahimo na nga nausob na ang kinabuhi imbis nga mausob sa
maayo nga pamatasan, nahimo na nga walay batasan, nahimo nang sukol sa gidikanan, nahimo na nga kusog ng mamalikas tungod sa compromise nga kinabuhi. Muna nga kining kompromiso nga kinabuhi dili gyud maayo og samputanan sa unahan. Okay? Dili gyud maayo ang resulta sa unahan kung ang atong kinabuhi nga nangalagad sa Ginoo puno sa pagka-compromise. Kining word nga compromise kana bang nagalagad ta sa Ginoo apan mubuhat gihapon ta sa mga kalibutanon nga mga pamaagi. Okay? Nagaalagad ta sa Ginoo apan wala gyapon nato biyai ang atong mga bisyo o makahilayan nga wala pa kahimuti sa Ginoo. Okay? Muna nga gitawag na siya og kompromiso nga Kristohanon. Kung ikaw karon usa kas naigo nining mao nga sambingay, okay? Gipadungog ka nining mao nga sambingay, dili sa point nga pasakitan ka, but ang point sa Ginoo para makarealize ka nga ang kinabuhi day nga kompromiso dili day maayo ang resulta og kahimtang sa unahan. Gipadungog ka sa Ginoo nining mao sambingay aron nga ma-realize nimo nga ang kinabuhi day puno sa pag-compromise. Mahimo kini nga kinabuhi nga dili maayo ang impact sa unahan. Apan gipadungog ka niining mao nga sambingay aron maka-stand firm ka sa imong faith in God ug mahimo kang mapuslanon sa iyang presensya, just like Daniel. Sadyang ni stand firm si Daniel, nahimo nga mismo pa ang hari nakabig. Okay? Ang hari o ang tibuok kinharian nakabig pa sa Dios nga gialagaran ni Daniel. Okay? So kung mo stand firm lang gyud di ka, dili ka mo kompromiso, maski nagdaghan ang gabuhat ana mga dili maayo, ug ikaw na lamang usa ang wala nagbuhat niya na, ug ikaw na lamang ang nagtinarong, so pagpabilin sa imong pagtinarong sa kinabuhi. Okay? Ayaw ipariha ang imong kinabuhi sa uban nga nagabuhat. Instead, mag-stand firm ka maski ikaw na lang ang nibarog. Okay? Sama ni Daniel sa entulog ka managgala, sila na lang ang nagbarog. Apan nahitabo hinoon tungod sa ilang stand firm nga kinabuhi, nahurot og kakabig ang nakapalibot nila ng mga tao. Okay? Muna nga salamat igsuon na nadungga nato nimong sambingay, and hopefully nga doon na kay nakutlo sa mga sambingay. Okay? So paki-comment lang kung doon na po kay lain nga lesson nga katunan sa mga sambingay, and paki-like and labaw sa tanan para updated ka sa mga next na mga sambingay. Daghan pa kay ta mga sambingay, and na po tay daghang na-upload na sambingay. So paki-scroll up lang sa atong mga video, makita nimo ang nagkalain-lain mga sambingay nga applicable kay sa atong kinabuhing Kristohanon. Ug kung ikaw usa ka magwali, usa ka tituglo sa pulong sa Ginoo, pwede po nimo ni magamit nga sambingay as a preaching illustration. Okay? Para mas masabtan gyud dayon ang ato ang buti pasabot diha sa pulong sa Ginoo. Okay, so God bless. O ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-notify ka sa tanan nato mga video upload. So, di nila takutob, kita-kita na buta sa next na po nato nga sambingay.